Dagan ng panahon nga nagdesisyon ka na mosimba na ko sa Ginoo, mubiya na kog bisyo, mubiya na kog sigarilyo, mubiya na kog inom. Pero nga naman sa diyang tagayan ka mo dawat mangyapon ka. Apan nga naman nga sa diyang makakita kag sigarilyo, moingon mangyapon ka luod man. Tungod kay wala pa'y seryoso nimong desisyon. Wala pa'y seryoso, dili pa na Dios nun. Wala pa nimo gipakita. Ayaw tiaw-tiawi ang Ginoo sa imong desisyon. Kaya kung nagdesisyon ka sa Ginoo, i-prove na, ipakita sa Ginoo nga tinud-anay ang imong desisyon. Adunay pagpaningkamot. Dili man ingon nga, saan man yun, lami pa manggod kaayo isyat, lami pa manggod ko iinom, lami pa manggod ko iitit. Sato pa, dili tinud-anay ng imong pagduol sa Ginoo. Posible ba ikaw karon